Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawong pari ug sa kadagkuan sa katawhan, karon unsa may inyong huna-huna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki, miadto siya sa magulang ug iyang giingnan, dong pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya, oo, muadto ako. Mitubag siya, apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan, sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Daghan nato nagtuo nga kung magsigitag simba, magsigitag rosaryo, magsigitag donate sa simbahan, palit og slots, pananglitan, duol na kaitas Ginoo. Sakto ba? Dili. Sakto ba nang hunahunaa o dili? Kaya bang sige jud kag simba kada adlaw, niya magrosaryo gyud kada adlaw, niya mo halad yun, hugyos kulikta, palit pag yung slat, kada na ibaligya slat, palit yun. Duol kitas Ginoo. Sakto, dili. Liningi ay mamudya. Sakto eh. Pero, dili sakto. Kung kana ray atong gifokusan. Unsa may gustos Ginoo gyud ang pagtuo o paghinulsol. Kining pagtuo mao ni siya pagtan-aw nga ang pulong sa Ginoo maoy tig usisa nato, maoy basihanan sa atong buhat ang pulong sa Ginoo. Unya kung naa ganitay buhat nga murag sukwahi sa pulong sa Ginoo, ato dayong basulan nya mosugo den tagtuman. Mao na siya gitawag og paghinulsol og pagbasol. Kay daghan nato ang atong sala, ang atong mga binuhatan nga dili maayo, nga supak bas Ginoo ba? Atong paningkamutan mubawi ta diri sa buhat nga kaya nato, pero dili ta maghinulsol. Ang litan ana mga dato kayo nga kurap ka istanan, sigig pangawat sa kwartang dili ila. Pero mutabang man sad magpahimo man sad simbahan, butangan pa diha og dako kayong sa tawag na plaque. Okay, mo'y nagpahimo simbahan, mo'y midonate aning atong sa padiha ipang donate diha simbahan, pero ang iyang pagpangurakot wa gyud mausab. Nasa uban sigig maintain og kabit, pero sige man sad palit og slat. Wa man say gipasakitan, giatiman man sad niya iyang pamilya, wa man sad niya pagutmi ang pamilya, pero nalang siya kabit nga gimintain na nya gatuo ta, okay na kayo ni
No, dili oy. Ang kontragis Ginoo nato mao ang sala. Bisag unsa pay bahandi, bisag unsa pay imong gibuhat, basta ang sala nagpabilin, wa gyud kay pagkondinar sa imong sala ug pagbiya, di gyud ka mahimong limpyo sa matas Ginoo. Napay uban nato mo justify pa, love jud ko ni Lord kay giayo jud ko sa akong sakit pag adto nako sa simala, bisag dinhi gani na may daghang mo testimonya nga pag anhin ako sa imong simbahan pader naayo gyud akong sakit ana. Pagpalit na kog slot pader naayo gyud akong sakit nako. Congratulations. Pero kumusta mang imong sala? Wa na sad, di magid mahimo pader makasa magid ta. Ni so good na kag justify. So good na kag dipinsa sa imong sala. Nga naman, timaan ba ang pagmilagros Ginoo nimo nga nawa ang imong sakit? Timaan ba na nga limpyo na ka? Oy, niingon si Kristo, alaot kamo Kurasin, alaot kamo Betsaida. Kay kanang mga milagro nga akong gihimo diha ninyo, didto pa nako himua sa Sodom and Gomorrah, naghinulsol na unta sila sa ilang mga sala. Pero kamo, bisag gibuhat nako ang tanang milagro diha ninyo, wa lang gyapon mo maghinulsol sa inyong mga sala. Pero kung na naman, blessed kay ko, Father, kay una, pobre gyud kay ko tanan. Karon nilampos gyud ko, nindot na kay kog trabaho, nya nindot na sa kay kog balay, nindot na sa kay kog sakyanan. Sus, di gid namo kinabuhi sa una. Ako sa nang eksperyensya, sa una lisod kay tanan, nya karon sayo na kay kwarta, dupa-dupa lang ka, yaw-yaw, ana kwarta dayon. Sa una, agas yung singot, hurot pa yung singot, mga samad pang kamot ug kaingin, ana. Wa pa gani gyud kwarta. Nya timaan ba na nga ang Ginoo nalipay na nimo kay daghan na kay kag kwarta, blessed na kay kastanan, nindot na kay kag mga sakyanan. Pero ang imong silingan, imong gisirad-an ang iyang agianan kay gikural na nimo. Hasta gani ang karsada mao na imong parkingan sa imong mga sakyanan. Di na gani makaaging imong mga isig katao, nahuot na kay karsada kay imo mang iparking dito ang imong mga grasya. Ang imong grasya na himo naman hinoong tuburan sa kalisod sa imong silingan. Sakto na, dili. No na, maghinulsol dayon. Na ako'y lugar din nga agianan, nga daghan jog mo parking sa agianan. Nya sige na kung wali tingali, ambot na minaw ba? Na may bisag pangpang na kayo, ni kab-kab gid siya dito sa pangpang ug ang iyarong multicab tuan na daplin sa daan. Pag-agi na mo, ingna din ako akong driver si Edgar, kani malangit gini. Sa una, ni mo ni magparkingan din karon ni irog naman. Siya na, gihaguan ginyag panpan diya, may pangpang pa dir. Haron lang yun mairog ang iyang sakyanan. Pagkanindot na trabuhat, no? Pila ka to'y iyang effort or pilay na suhol ka niya atong pagpanpan atong kilid sa pangpang kay kilid na karsada, aron lang yun mairog og jutay ang iyang sakyanan nga dili na makaalis dan. Kana mo'y heroic, nagbasol, nakahinulsol, nakapalit kag multicab, nakapalit kag Fortuner, nakapalit kag unsa imong napalit nga sakyanan, blessing na. Tungod ang Ginoo nahigugma nimo. Pero ang problema, nahigugma ba ka sa imong isig katao? Muna ang kaning duha ka anak dinhi sa atong ebanghelyo, ang usa ni balibad, di ko muadtos uma. Pero nausab ang iyang hunahuna, tingali nakaamgo siya, pastila nang akong papa kabuutan ra ba? Mao ra ba ni gabuhi namo dinhi? Mao ra ba rin nagpadako nako? Nagbasol siya. Bisag nakaingon ko nga di ko muadto lang ko. Sa iyang hunahuna ba? Ningadto siya sa uma, ni trabaho siya. Ang manghod, o pa, muadto ko. Pero nalingaw kay siya sa iyang mga grasya, tingali, gipalitan siya duaan or gipalitan siya motor, sigig padagandagan siyang motor, gipalitan siya siyang papa or gipalitag cellphone, sigig tanaw TikTok or sigig tanaw porn, wa kaadto sa iyang gisaad nga trabaho kay nalingaw siya sa hinatag or sa grasya nga iyang gipahimuslan. Ay karon kinsa may
kuno'y nakatuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa may sa matas amahan buutan nga anak, kadtong nibalibad o kaning nisanom? Ang nibalibad nga mibuhat unsay gustos papa kay naka hinulsol. Kaning nisanong unya niingon rasan nga di lang ko madto buutan bitanas papa, di bitaw na masuko. Ako lang sa ning tiwason ni akong duwa. Kadto mo'y buangon. Sa atong unang pagbasa, gisaway sa Ginoo ang mga taong dili maminaw niya. Pero ang maminaw niya, gikan atong mga taong buangon nga maminaw niya, iyang gisaad, bag-uho nako ang inyong kinabuhi. Pasabot, dili na maghuna-huna ang Ginoo sa atong mga binuhatang dautan, basta musugod tag basol o hinulsol. Si Santa Lucia, misaad siya sa Ginoo sa iyang kabatanon nga iyang i-consecrate ang iyang lawas in virginity ngadto sa Ginoo. Niya kay ang biyuda niya nga inahan gusto man siyang maminyo, mautong gibuya siya niadtong pagano. Niya kay ang pagano dato man kayo, gusto sad siya nga dato sad si Lucia. Yes, Lucia, di man gusto nga maminyo, ang iyang gibuhat, ang tanan niyang share sa iyang katigayunan sa pamilya, iyang gipanghatag sa mga kabos, purting sukua sa iyang banahonon, mautong gi-reject siya. Nya, gi-report siya, kay patyon man ang mga Kristiyano sa atong panahon na, gi-report siya sa iyang pamanhonon nga usa siya ka Katoliko niya, gi-ordiran siya testing nga mo-offer og Holocaust ngadto sa imahin sa emperor, di man siya mo-offer. Kay sunod lagi siya sa Ginoo, mao tong patyon siya. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo niya, sa dihang gialsa na, giguroy na siya sa mga gwardiya kay dadto na ngadto sa lugar nga adto siya patyon. Nagbarog ra siya pero dili gid sila kairog niya. Porte niyang bugata, mura siya haligi. Gipaguroy siya mga asno, mga kabayo, aron lang gyud mada. Di gyud mairog. Hapit na lang mamatay ang kabayo og binunlot, di gyud siya matarog. Mura gyud siya lig-on kay haligi. Mao to ang ilan na lang gibuhat, ilan na lang gipailan og kahoy palibot niya. Bubuan nila para gasolina ba to, para mo silaban na lang siya dito, di man sad musiga ang kayo gyud, di gyud musiga. Amo to ang ilang istorya, gilugit ang iyang mata niya, giduslak ang iyang lawas. Mo na ang first version, paglugit siyang mata niya, pag lubong na niya kay namatay man siya ato, nadutlan man siya sa espada, pag lubong na gitan-aw nila nabalik ang iyang mata, wa gyud samad. Mo na kay balaan lagi ang iyang lawas, kay offered to God. Ang akong pamalandong ani, dili ang katong di siya mairog, wa siya protektahi sa Ginoo aron di mamatay, kay pagduslak sa espada, paglugit sa mata, nadutlan man. Unsa may pasabot atong di siya mairog? Niya ang kayo dili musiga. Para nako, aka mo kasabot mo. Namoy na pamalandongan. Ako na pamalandongan, gipakita las Ginoo ang iyang pagtuo di gyud dili matlumpag. Unya ang kalayo sa impierno, way gahom batok kaniya. Pasabot ang tao nga ni consecrate sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo, ang pagtuo dili matarog-tarog niya, ang kalayo sa impierno dili makaduot niya. Mao na ligon giko na be, lingi ay mong tupad na di na matarog imong pagtuo. Oy, daghan kayong gasimba, makadungog lag libak, wa suko dayon, libakon ba suko dayon, or imbitaron og linibakay, tubay dayon. Dali kay matumba ang pagtuo ba.
Ana, ato mga batanon karon, so hikapon las uyab, sunod dayon, dadon nga to sa gunuyan, duol sa dayon. Mauna, managkugos nagbata, way mga kasal, dali kay matumba ang pagtuo. Kami sang pari, usahay, dali sa kaya. Otro sa na mga madre, usahay. Labaw na ning dinhing serve samot na sila. Kinahanglan di gyud matarog ang pagtuo. Kung sa may pagtuo nga sundon ang Ginoo sa tanang panahon. Kung makakita kong makasasala, dili nako libakon kay di na sugo sa Ginoo. Kung makakita sa kuog tao nga buangon, dili nako kontrahon. Kay ang ingos Ginoo, love your enemies. Bisan pagludan akong naong tamparuson o kulatahon, di ko musukol. Nga naman, supak na sa sugos Ginoo nga akong gituuhan. Ana ba? Kita ako sa akong silingan, nga wa na'y agianan, akong gubon among kural para makaagi sila. Ana, nduta no? Karong Pasko, ang akong silingan, di kabayad siyang utang, di na nako paninglon ako noong punan kay sugo na sa Ginoo. Di ba? Kaysa magyaw-yaw ko kay wa mo bayad sa utang bisag dako kay nadawat nga bonus. Ano ba? Ano mo? Duko-duko na ba dayon? Na, ligon. Di kita masunog anas kayo sa impyerno. Musikat pa. Katubitang usas atong nakadaog din sa katong look-alike sales. Lucia man to. Katubang babae ba nga nagdaog ana niya nay mata diri do kabuhok mo na simbol niya. Ang iyang mata gisod sa bandihado. Nga iyang gibit-bit mo na simbol ni Santa Lucia. Magdas iyang mata. Nga kani si Lucia tambal ni siya. Dangpanan ni siya sa mga nadaot ang mata. Ana, so kamong mga galisod nagkakita, dangop mo ni Lucia, kay mo ingon din na Lucia, lugita sa nang mata nimo, nga isod na diag plato, nga ako nalay balik ang nagtaod. Dili, mo ingon si Lucia, gamita ang imong mata sa pagtanaw sa mga butang Diyos nun, dili sa mga butang nga yawanon, aron makakita ka. Nya kung adto jud ka sa yawanon mo tan-aw, adto jud ka sa sugal, may ka mo compute anang sweltres, anang tungit, anang madyong, mas maayo pag ako na lang kuhaon ang imong pananaw aron malig-on ang imong pagtuo, makakita ka unsay daan sa langit kay nabuta naman ka sa daan sa impyerno. Mao na yung mga pagpanambal ni Lucia. Sige, nindog na ta.